1 Kings chapter 18 and verse number 16. Magbasa tatlo ka verses na lang. English una, basay kaduha. Para sa pagsugod sa mensahe. Kung nana sa amen. Tanamaning dog paliw. Para sa pagbasa pulong sa Diyos. 1 Kings chapter number 18 and verse number 16, 17, and 18. So Obadiah went to meet Ahab and told him. And Ahab went to meet Elijah. And it came to pass when Ahab saw Elijah, that Ahab said unto him, Art thou he that troubleth Israel? And he answered, I have not troubled Israel, but thou and thy father's house, in that ye have forsaken the commandments of the Lord, and thou hast followed Balaam. Masaya. Busa si Obadiah miato aron sa pagtagbo ni Ahab, og misulti kaniya. Og si Ahab miato aron sa pagtagbo ni Elias. Og kini nahitabo sa diha nga si Ahab nakakita ni Elias nga si Ahab miingon ngadto kaniya, ikaw ba mao siya nga nagasamok sa Israel? Og siya mitubag, ako wala misamok sa Israel, apan ikaw og ang balay sa imong amahan. Diya niyanang kamo misalikway sa mga kasuguan sa Ginoo, ug ikaw misunod ni Balaam. So my message comes from verse 17. Art thou he that troubleth Israel? Ikaw ba mao siya nga nagasamok sa Israel? Magampon ta, dayon magwali ko kaninyo. Karumbuntag. My Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your Spirit? Thank you, Lord, for calming down the rain a little bit. I pray, Lord, that you guide me as I preach this morning. Please fill me with your Spirit. Please empower me. Help me, God, to help our people. Lord, I pray, God, you'd work in hearts this morning. I pray you'd make good decisions because of the preaching of your word this morning. Lord, we love you. We need you. Please, God, show up this morning. Work through me. Fill me with your Spirit. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Si Elijah, usa ka propeta diya sa northern kingdom sa Israel, diya sa panahon sa paghari ni King Ahab. Si Elijah, usa sa pinakamaisugon nga magwali sa tibok Old Testament. Wala siya'y kahadlok ni bisan kinsa. Bisan si King Ahab, ang daotang hari, wala gi kahadlok ka nining gahi nga propeta. Sa diyang Diyos mihatag kaniya sa mensahe, siya nag-deliver sa mensahe, wa siya'y labot unsa gihunuhuna sa mga tigpaminaw. He was in every respect a man of God in a very wicked nation. Sa atong teksto karon buntag ang nasod si Israel na ilalom sa paghukom sa Diyos sa tulo ka tuig na. 3 years milabay si Elijah ginawong si Ahab ni Elijah. Kanasakto, he confronted King Ahab and said, kini ang mensahe sa Ginoo, dili mag-ulan hangtod ako musulti. What na'y ulan? 3 years na. Nining bahin sa story, 3 years milabay, ug walay ulan. Maka-imagine ka sa problema diya sa nasod na ang panahon ng tinggutom gayon. Walay sagbot para sa mga mananap. Walay pag-ani para sa mga tao kay walay ulan. Grabe kayo ang kahimtang sa tibok nasod. Pero kanak gayon ang paghukom sa Diyos tungod sa ilang kadautan. Pero sa dihang si Elijah, for 3 years na nawala gyud siya. Nagtago si Elijah na siya sa huska lugar, dayon nagbalhin sa laing lugar. Ang Diyos nagatiman kaniya. Si Ahab nagpadala sa mga messenger sa laing nasod ng utana. Naba si Elijah dito, kay nasuko siya. Si Elijah ang messenger. Si Elijah wala nagpadala sa tinggutom. Ang kanagi padala sa Diyos. Ang Diyos nag-send sa paghukom. Pero sa gipangita, si Elijah, kipangita ni Ahab, 3 years, wala nakitaan. Dayon ang Diyos nagyon ni Elijah, ulit na ka.
Balik na ka, ipakita ang imong kaugalingon nga to ni Ahab. So Elijah mibalik nga to sa northern kingdom sa Israel. Nagtagbo siya sa katao nga gitawag Obadiah o si Obadiah. Niato nga to sa nga to ni King Ahab. Nagyo niya, balik na si Elijah. O sa dihang si Ahab nagtagbo ni Elijah. Tanawa, unsa ang iyang gisulti. Look at verse 17. Ang unang mga pulong migawa sa bakbak ni Ahab. Now wait a minute, ako'y pangutana. Nga naman, na itinggutam sa Israel tungod sa sala ni Ahab o iyang mga sakop. Pero tanaw ang iyang gisulti. And it came to pass, when Ahab saw Elijah, that Ahab said unto him, Art thou he that troubleth Israel? O kini na itabo, sa diya nga si Ahab, nakakita ni Elias, nga si Ahab, maingon nga to kaniya, ikaw ba mao siya nga nagasamok sa Israel? I want you to notice something. Sa milabay nga 3,000 years, suka niya ng panahon na, kining daotang kalibutan na wala na usob sa bisan unsang paagi. Ako nagsulti kaniyang makasilok nga kamo sa Diyos anaa nagayud kanila tungod sa ilang kadautan. Pero kinsa ba ilang gibasod ang maguwali? Ang tao nga duol sa Diyos gibasol nila. Kana nagpainumdum na ako sa mga pulong ni Solomon diha sa book of Ecclesiastes. Sa English, there is no new thing under the sun. Walay bagong butang ilalom sa adlaw. Meaning, dari sa yuta, ang kinaiya sa tao dili mausob. Hangtod karon, daghan ang mga tao nga magbaliwala sa pagwali sa tao sa Diyos. Dayon kung mahugno na ang ilang kinabuhi, magbasol gihapon sila sa magwali para sa ilang mga problema. Some things don't change. Nagsulay ko niya nga church, nagtabang na ako. Si Ahab mismo ang nagsupak gayod sa tanan kasuguan sa Diyos. Apan nagbasog yapon siya sa magwali sa mga resulta. Look with me. Go with me to 1 Kings chapter 21 verse 25. Darin ang Diyos magpasabot na to kung unsang batasang gayud ni Ahab. 1 Kings 21 verse 25. But there was none like unto Ahab, which did sell himself to work wickedness in the sight of the Lord, whom Jezebel his wife stirred up. Apan walay usa nga sama nga to ni Ahab nga mibaligya sa iyang kaugalingon aron sa pagbuha og pagkadautan diha sa pananaw sa Ginoo kang kinsa miawhag si Jezebel nga iyang asawa. Can I just make a side note right here? It matters who you marry. Importante kayo magkasal ka sa tao nga nahigugma sa Diyos. Girls, listen to me. Kung magkasal ka sa kalibutanhong nga lalaki, dali ka mag-change sa iyang batasan. Boys, kung magkasal ka sa babae nga gwapa kaayo pero rebelyoso sa kasing-kasing, be careful. Ahab was wicked. That's why he married Jezebel. Pero si Jezebel nag-push kaniya nga ato sa mas dakong kadautan. Verse 26, and he did very abominably in following idols, according to all things, as did the Amorites, whom the Lord cast out before the children of Israel. Ug siya sa dulumtanang kaayo, mibuhat diha sa pagsunod sa mga Diyos-Diyos. Sumala nga to sa tanang butang ingon sa gibuhat sa mga Amornon, king sa giabog sa Ginoo, atubangan sa mga anak sa Israel. Si Ahab ang pinakadautang hari
sa tibok kasaysayan sa Israel hangtod niya nga panahon ug basin sa tanan panahon. Apan nagbaso siya gihapon sa tao sa Dios sa dihang ang resulta sa iyang mga decision miabot na. Let's just be honest. Dili ba kanang natro nga batasan sa mga tao hangtod karon? Hanas kayod ta sa pagbaso sa uban para sa mga resulta sa atong kawilingong decision. Ako nag-ingana tungod sa dili ang akong sayop siya ang diba? Hanas gyud ta magbasol sa uban, pero kini ang problema, ang tanan natong pagbasol dili magpugong sa paghukom sa Dios. Siyang maghuhukom gihapon. O kining daotang hari nagtan-aw diretso sa nawong ni Elijah, nagsulti, ikaw ang problema dere. Ikaw ba ang nagsamok sa Israel? Nagbaso siya ni Elijah. Go back to 1 Kings 18, tanawang tubag ni Elijah. Nga ito nining daotang hari. 1 Kings chapter 18, verse 18. And he answered, I have not troubled Israel, but thou and thy father's house, in that ye have forsaken the commandments of the Lord, and thou hast followed Balaam. Ug siya mitubag, ako lang misamok sa Israel. Apan ikaw, ung balay sa imong amahan. Diha niya ng kamu misalikway sa mga kasuguan sa Ginoo, o ikaw misunod ni Balaam. Si Elijah nagtanaw diretso ni King Ahab ug mipahayag, ako ba di ay? Ako ba? Ikaw man ang misalikway sa Ginoo, di ko. Luminaw na ko karong buntag. Bisan unsay buhaton sa laing tao. Kung ikaw magdesisyon nga mo salikway sa pulong sa Dios, kana man ang imong kaugalingon decision lamang. Kanang gyud ta magbaso sukad sa Garden of Eden. Nainumdum ba? Adam! Asa ka? Nagtago ko kay hubo man. Kinsa na gyud nimo hubo ka? Nagkaon ba ka sa bunga nga akong gibawal? Unsay gisulti ni Adam? Ang babae! O kana tinud hangtod karon. Kanunay ang problema mga babae. Ang babae nga imong gihatag nako, siya mihatag nako ug ako nagkaon. Pero siya! Diba? Ang Diyos, kung sa imong gibuha, Eve, ang halas! Di ko! Diba? Nag-practice ta sukat sa Garden of Eden sa pagbaso sa uban. Pero sa kamatuoran, ang decision, imo ragyapon. Ug ang resulta, imo ragyapon. Magbasol ka ni bisan kinsa, ang responsibilidad, imo ragyapon diya sa pananaw sa Dios. Paminaw, kung ikaw mag-undang og basa sa Biblia, kanang imong decision. Po, nasuko ko. Pero ikaw ang nag-decision dali mo ba sa Biblia? Kung magundang ka og ampo tungod na paragbingkil diya sa balay, well, kinsa naghimo niya nga decision? Kung ikaw maglayas, kikan sa church tungod na misunderstanding sa mga lain mga membro, ikaw ang naghimo sa decision, dali ang lain membro. Pero mag-feel ta, basta lang na ako'y laing tao nga basolon, ako dali na ang responsible. Saktong grammar, ang responsible. I'm not the responsible one. Kay na no. God says it's your decision.
Ikaw ang naghimo sa imong kaugalingon, mga decision. Kung ikaw mo biya sa Ginoo, mo balik sa imong daan na andan, kanang imong decision, bisan unsa ang gibuha sa uban. Pero Pastor Mike, nasakitan ko sa laing mga membro sa church. Dayon, kanadali us kakatarongan nga mo biya sa Ginoo. Sabay sala sa Ginoo patok kanimo. Nahitaw nakasakit na ko sa church sa dili na ko magsimba. Mao ba? Mag-imagine ba ka? Kung unyang gabi ako musulti ni Ma'am Ruth, biyaan ka na ko? Kay nasakitan ko ni Brother Mike ko kaniyan bungdag. Bubiyak ko nimo. You'd say, Pastor Mike, wa kay klaro. Di ba? Pero kanak gayon ang batasan sa mga tao mo biya sa church kay naay membro nga nakasakit nila. Turn with me to Micah chapter 6 verse 3. Siyempre naay mga tao makasakit ni mo usahay kay tao ra gyapon kitang tanan. Nasakitan ko. So nga naman nag-stop ka og basa sa Biblia. Micah chapter 6 verse 3. Micah chapter 6 verse 3. Kung nasa amen? Oh my people, what have I done unto thee? Unsa nga akong gibuhat? You ever ask that question? Mung kinikanan mo tawag nimo? Nasukoy mong kinikanan. Unsa akong buha? Unsa akong sayo? That's what God's saying here. What have I done unto thee? And wherein have I wearied thee? Testify against me. O akong katawhan. Unsa ba nga akong nabuha nga na kanimo? O sa diin akong nakapaluya kanimo. Pagpamatuod batok ka na ako. Ang Diyos nagatana. Unsa ba akong sala? Unsa ba akong sala? Tingog na. Maminaw ko. Unsa nga akong sayo batok nimo? And I'd like to ask you today, unsay sala sa Diyos? Magbasog ka sa laing membro, pero ang Diyos ay sala. Unsa atong buhaton? Masuko na ta sa tawo. Tungod pareho siya kanato sa batasan. Dayon magsalikway ta sa atong walk with God. Why klaro? Wa kay klaro. Tanong verse 4. For I brought thee up out of the land of Egypt, and redeemed thee out of the house of servants. And I sent before thee Moses, Aaron, and Miriam. Kaya ako midala kanimo gikan sa yuta sa Ehipto. Og mitubos kanimo gikan sa balay sa mga sulugoon. Og ako may padalak una kanimo ni Moses, Aaron, og Miriam. Here's what God's saying. Kung sakto ang akong pahinumdom, ako ang miluwas kaninyo. Og ako ba ang isalikway tungod ang lain na isala? Ngano man lagi ang Diyos ang isalikway na to kung ang tao makasala? Did I say that correctly? Ngano ikaw mag-undang og basa sa Biblia sa dihang masakitan ka sa uban? Ang Diyos wala nakasakit nimo, wala nakasala batok kanimo. Ngano man mag-undang ka og ampo sa dihang masakitan ka sa uban? Ang Diyos wala nakasala batok kanimo. Dili ko mag-story nimo, Ma'am Ruth. Dili mag-story. Hilumra ko. Si Beth nakasakit ako. Why klaro?
But that's what Christians do to God every day. Nga nung ikaw mo balik sa imong kalibutan nga music sa diyang masakitan ka sa uban. Ang Diyos wala nakasakit ni mo. Nga naman maglingkod ra ka o mag-usik sa daghang oras diya sa imong cellphone kay nasakitan ka sa uban. Amen. Kanak yun, naay panagbingkil diha sa balay, mo ato ka dito sa balay sa silingan o maglingkod, mag-usik sa daghang oras. O kamusta mong feelings human niya na? Malipay ba? Malipay ba? Then why do we do it? Because the heart is deceitful and desperately wicked. Imong kasing-kasing na makakanimo. Pwede mag-Facebook na lang. Kana maghupay ni mo. Wala yung kahupay diya sa Facebook. Takang ba nagbingkil pero wala yung kahupay. Wala yung kahupay diya sa YouTube. Hoy, naay mga video. Pero human sa video, wala yung kahupay. Mas ngik-ngik nga ang imong kasing-kasing human sa mga oras na usik diya sa cellphone. Amen! So I mean, be careful. You're giving me the look. This sermon's about to get real long. You should smile. Kung masuko ka sa pastor, kinala mag-smile gyapon. Naglaong makapatay ko kaniya! I'm not Elijah, but sometimes it's close. Nangita ko sa akong Mount Carmel. Pero Pastor Mike, nasakit ang gayud ko sa gipang buha sa uban. Welcome sa buluhaton sa Diyos. Nagdahong ba ka nga ang tibok kalibutan sa kalik magsugod o gugma kanimo tungod kay nagalagad ka sa Ginoo? Go with me to 2 Corinthians chapter 12 verse 15. 2 Corinthians chapter 12 verse 15. Tanaw na toon sa gisulti ni Paul. Kabahin sa ang gugma sa mga tao dito sa Corinth. Ang akong pastor nagtawag sa Corinth. My pastor called it Paul's Problem Parish. Daghang problema diya sa Corinth, sa church sa Corinth. Almost every chapter in 1 Corinthians, almost every chapter, Paul is correcting a problem. 2 Corinthians chapter 12, verse 15. Kung nasa amen? And I will very gladly spend and be spent for you, though the more abundantly I love you, the less I be loved. Ug ako malipayon kaayo nga mo gasto ug magasto. That's very difficult to translate. Spend and be spent. Let me give you just an idea. You could say it this way. Ako malipayon kaayo nga motugyan hangtod ako mahudtan. Spent means what na, hurot na. Tanan ako, andam ko mohatag sa tanan ako alang kaninyo. Bisan nga mas madagayahon ako naghigugma kaninyo sa mas gamay ako pagahigugmaon. What a sad statement. Paul said, when I love you more, you love me less. That's true in the ministry, ladies and gentlemen. Nay pastor, nay gumagyud sa mga membro dayon mag-warn kanila kabayan sa salap ug sila masuko. Ang tanan nay gugma sa pastor nga kanunay magwali kabayan sa gugma.
Ang Diyos na iguma kanimo. Di siya ganahan nga mausog ka. Yeah, everybody loves that preacher. Pero kung ang pastor mo tindog mo sulti, undang yung pagbaso sa uban para sa imong kauliw mga decision. Nakoy raso nga masuko. Kitsa walay raso nga masuko. Ako mo sulti mo, kinsa walay raso nga masuko. Sila nga nalangit na. Pero basta lang napadari sa kalibutan, gipalibutan sa mga magsasala, nairas nga masuko. Welcome to the ministry. Paminaw na ko karong buntag. Kung ikaw mutugyan sa imong kinabuhi sa pagtabang sa uban, na ay mga tao nga mosakit kanimo. Pero kung magtugyan ka sa imong kinabuhi sa pag-atiman o pagbantay sa imong kauliong kinahanglan, na ay mga tao mosakit nimo gyapon. Welcome to planet Earth. Ang tanan tao diha sa bisan unsang church, tao ra gyapon. Maluya ang lain membro usahay sama kanimo. Masuko sila usahay sama kanimo. Na sila ay bad day usahay, mag bad mood sila usahay sama kanimo. O basin sila mag chismis usahay sama kanimo. Pastor Mike, wakakabalon siyang gisulti kapain ako. You know why I don't know what they said? Because I don't listen to chismis like you do. Kaya ang mga membro sa akong church kabalo, ang pastor dali interesado sa chismis. Ang rason nga ikaw makadungo sa chismis, kaya ikaw usa chismosa. Usa ka chismosa. O chismoso. Ang mga lalaki po mag-chismis, just mas tago. Ang mga lalaki mag-chismis pinagi sa joke. Amen! Nakadungog ba ka kabahin ni? No, di ko ganahan makadungog. The Bible says, as the east wind driveth away rain, so doth an angry countenance a backbiting tongue. Do you know what that means? Kung naita mo doon mo, hey, nakadungog ba ka? Ang saktong response, di ko ganahan mahibalo. So, masuko nga panagway. That's what the Bible says. Nga naman ikaw maghunong nga ganahan ko mahibalo ni Ana. Sila mangitaw, lain tao, arong sultihan sa sunod panahon. Turn with me to Ecclesiastes. I want to show you something. Ecclesiastes chapter 7, verse 20. See, I've noticed something. Anytime we have relationship problems in our church, na mga taong nagchismis, always. Because the Bible says, where there is no talebearer, where there is no wood, there the fire goeth out. Where there is no talebearer, the strife ceases. Ang pulong talebearer, chismosa. Chismoso. Kung walay chismosa, walay panagbingkil. Pero kung walay tao nga buod maminaw sa chismosa, what may chismosa? Ecclesiastes chapter 7 verse 20. Kung nana say amen? For there is not a just man upon earth that doeth good and sinneth not. Kay walay usa ka matarong nga tao ibabaw sa yuta nga nagabuha sa maayo wala nagapakasala. That sounds a lot like kayang tanan nakasala. Romans 3:10, for there's none righteous, walay matarong, wala bisan usa. Walay perpektong tao diri sa kalibutan, apil manggod ka. Look at the next verse, verse 21. Also, by the way, magdugang ko, nakoy lain. Also, take no heed unto all words that are spoken, lest thou hear thy servant curse thee. Usab, ayaw pagmatngon nga to sa tanang mga pulong nga gipamulong, aron dali ikaw makadungog sa imong sulugoon nga magtunglo kanimo. Can I ask you a question?
Why do you want to know the bad things other people say about you? Nga naman ikaw nagtinguha nga mukat-on sa mga chismis sa uban kabahin nimo. Was that close? Because most of you do. Kung naitaw nagchismis, ganahan ka mahibalo unsay ang gisulti. Solomon, the wisest man in the Bible, said, don't do that. Ayaw pagpaminaw sa tanan pulong nga ikasulti. Dili ka kinala mahibalo kung lain tao magtunglo kanimo. Kaya nga naman. Look at the next verse. Verse 22. For oftentimes also thine own heart knoweth that thou thyself likewise hast cursed others. Kay sa makadaghang nga panahon usab ang imong kaugalingon nga kasing-kasing nasayon nga ikaw mismo sa samang paagi mitunglo sa uban. Usahay na tingala ko sa mga Kristohanon nga matingala nga ang laing membro sa church sa magayud kanila og batasan. Wa ko ka-expect nga siya mag-ingana karon. Ako mo tanan. Sugod na ba ka? Nag-ingana? Nag-chismis siya kabahin ako. Sugod na ba ka? Nag-chismis? Matingala ko sa iyong batasan. Tungod kay sama siya nimo. Nga naman kita magdahong ng laing membro sa church mas mayo, mas butan kaysa atong kaugalingon. I kind of feel like I'm hitting on a problem right now and I don't know what it is. Pero ang Diyos kabalo sa tanan nino ang pagwalig gikan sa Diyos. Are we having a problem with chismis in our church? There's a solution for that. Get right with God. Backbiting is a sin. Did you hear me? What is backbite? I lost the word backbite. Libak. Salat manggod ang paglibak. Salat manggod. Ug ang paglibak magbabag kanimo diha sa imong relasyon sa Diyos. While you are gossiping, you are not right with God. Period. And by the way, wala kay katungod nga magreklamo kabahin sa chismis. Kung ikaw po nagchismis, kabahin sa tao nga nagchismis kabahin kanimo. Maglibot-libot ta. Diba? Naius ka tao magsulti sa us ka butang. Dayon siya magsulti. Panaglitan. Come here, Beth. Come here. Okay. I'm going to choose my wife because Mom Ruth doesn't gossip. Okay? So Mom Ruth says something bad about me to Beth. What did she say? Bakit ko ka-expect niya anak? Ikasa ko na sa'ot? Ano ba ikaw? Di ko magdelay ka makatoon. Sige, sulti ni Ma'am Ruth kabahin ako. Now, isn't that exactly what you do? Let me tell you how you fix that problem. If she doesn't tell me, there's never a problem. And if she doesn't tell Gillette, there's never a problem. And if she doesn't tell Sandy Bell, walay problema. Amen! Have a seat. Do you know what you need to learn to do? Kabalo ka sa kinahanglan buhaton nimo. Kinahanglan ka mo kat-on. Unsaon? Watch! Unsaon pagdungog sa bad news o paghipos niya sa imong bulsa hangtod sa kangturan. I'm the pastor. I hear all the bad news when people make bad decisions. If I told everything bad I know about every member, wow! I won. Good morning, boss. Now sometimes, syempre, na yung mga butang kinahanglan ko mahibaloan. Kay Pastor Mangko, kinahanglan ko magtagad ni Ana. But should I stand up and tell the whole church what I know?
Why, oh, hold on. If I know something bad about a dean, and boy, kapag ko dagan, kabahin ni a dean. Gaan ka na po, sir. Oh. Kung ako kabalo sa bad news kabahin ni a dean, should I stand up and tell the whole church? Pwede ba? Angay ba? Kai? Oh, Pastor Mike, dali angay magsulti sa tibok simbahan. Okay, but here's the difference. You think I only told one person. Diba? So Gladys tells Carla, only one, and then Carla tells Claire, only one, then Claire tells Jomar, and Jomar tells Sarah, and Sarah tells Juan. Well, and pretty much, kumupod nagsulti sa tibok church. That's how the whole church knows there was an argument except the pastor. Dayon finally ang step mo doon ako, pastor, basing kinana ka magatiman ni ini. Chismis. Turn with me to Psalm 15. Here's what's funny. I was not planning on preaching on chismis this morning. And it was actually a really small part of the outline, but all of a sudden it became a very big part of the sermon. Psalm chapter 15. Psalm chapter 15. Let me find the verse because it's not my outline. Let's read straight from verse 1. Not this verse 3. Lord, who shall abide in thy tabernacle, and who shall dwell in thy holy hill? He that walketh uprightly and worketh righteousness, and speaketh the truth in his heart. He that backbiteth not with his tongue, nor doeth evil to his neighbor. It is evil to backbite. Nor taketh up a reproach against his neighbor. Saya, Ginoo, kinsang mo pabilin diha sa imong tabernakulo? Kinsang mo puyo diha sa imong balaang buntod? What's he asking? He's saying, Ginoo, kinsa pwede magsuod yun nimo? Who can be close to you, God? Siya nga nagalakaw nga matulid, og nagabuha og pagkamatarong, og nagasulti sa kamatuoran diha sa iyang kasing-kasing. Siya nga wala nagalibak pinaagi sa iyang dila, ni nagabuha og dawtan nga to sa iyang silingan, ni nagapasiugda og usa ka pagtamay batok sa iyang silingan. Sa kinang atong buhaton, naigamay nga panagbingkil, taliwala sa duwa ka tao. Kasi taliwala? Duwa ka tao, gamay nga panagbingkil. Dayon, ang usa, mo ato magastoy sa mga higala. Ang lain mo ato magastoy sa higala. Diba? Dayon, kining tao diri masuko sa nining tao, kining tao diri masuko nining tao. Dayon, kining tao diri masuko sa tao diri kay sila nasuko sa ilang higala. That's why the Bible says, hold on, give me a second. Proverbs. I can't think of the word. Not debate. Contend, maybe? Nope. Something about your cause. I can't think of the word. Here's what it means. It means discuss your differences. Paghiskot sa mga problema sa imong relasyon with your neighbor by himself. If I have a problem with Sandy Bell, the only person I need to talk to is Sandy Bell. Diba? If I have a problem with June Carl, the only person I need to talk to is June Carl. Sumbagong, cute siya nako! If you want to be close to God, you have to control your tongue. I didn't know I was going to preach so much about chismis this morning. Wow. Tingnan ako karong buntag. Ayaw pagsalikway sa Ginoo tungod dili perpekto ang tanan niyang mga tigsunod. Ayaw pagsalikway sa Ginoo tungod gisalikway ka sa uban. Ayaw pagbudhi sa Ginoo tungod gibudhian ka sa tao. Ayaw pagpaimulo sa Ginoo tungod gipaimuslan ka sa uban. Ang sala sa ubang tao dali us kamayong ras nga mosalikway sa Dios nga miluwa sa imong kalag. Am I making sense to you this morning? Can I go back to the chismis? Na ba si bisang kinsa
nga nakasala batok nimo, diha sa paagi nga ikaw wala nakasala. Did I say that correctly? Has anybody sinned against you in a way that you personally have not sinned? Then why are you angry at other people for being exactly like you? Nga naman masuko ka sa uban, nga sama gayud kanimo. I'll tell you the solution to chismis. Humble yourself. Stop wanting to know. Unsay gisulti ni sila kabahin nako. Nakikita ka mo naghisko, abi nako nagadungko sa ngalan. Unsay gisulti? The Bible says don't do that. Natay joke diri sa atong staff. Matag panahon nga sila nag-istorya kanako musulod ko sa room. Di ba? Maghiskot sila bisan unsa musulod ko sa room. Diretso, wala ko nagtuyo. But so much conflict is a result of what you say about me? Dayon mo basulta sa uban. Di ko makawakoy ka na mo ba sa Biblia kaya nasuko ko kaniya. Di ko makaampo kaya kung una nagdagan-dagan. You're the one who wanted to know. Ikaw ang naminaw sa chismis. What does the Bible say in Proverbs? Something about, hold on, give me a second. I can't think of the verse completely off the top of my head. I'm a little tired this morning. None of these verses are coming quick. There's a verse in Proverbs where it talks about a person who has a wicked heart listens to wicked news. Ang imong pagpaminaw, watch, ang imong pagpaminaw, dali mo pakita sa iyang batasan lang, kana magpakita pud sa imong batasan. O siya ang libak, ikaw ang naminaw. And let's just be honest. Ang paglibak, sama sa usa ka uling nga init pa, di kaya nimo naghawid ra. Sakto ba ang panalitan? Ang laing tao mo hatag nimo, dili makabutang sa busa. Kinahanglan magpasa sa uban. Kay magsunog sa imong kamot hangtod magsulti ka sa uban. Grow up and be a Christian. Pagpakahamtong. Pero ayaw gayud mo sa likway sa Ginoo. Tungod na laing membro sa church nga dali perfecto. Ikaw na'y bad days, kitang tanan na'y bad days. Kung ang tao nagsulti sa maot nga butang kabayan nimo, ako musulti nimo kung saan pagatubang niyana. You ready? Here's what you say. Kabalo ko siya na'y guman ako, sumurag bad day lang iya karon. Ako, di ko magbaliwala, di ko mabalaka kabayan niyana. Let somebody else have a bad day without it giving you a bad day. Am I making sense to y'all this morning? I have a whole lot more material about blaming other people, but I don't feel like God wants me to preach it. Tanawat ni. I feel like the sermon's over. Kinsa imong gibaso karon para sa imong kakulang sa pagbasa sa Biblia? Kaya kung masuko ka kabayan sa pagsulti sa uban, dili ka mo ba sa Biblia? Maglikay ka sa butang nga makatabang nimo kay nasuko ka. Why klaro? Dili mag-memorize sa scripture kay nasuko ka. Makakabaloon sa hindi. Kasulti kabayan ako, di ko makatonihan ka. So magbaso ka sa uban. Pero ikaw ang mobiya sa Ginoo. Sayang. One illustration, I'm done. I had 3 points for this sermon. Nakitan ba ninyo basin sa dako nga, even bisan dari sa dapitan basin, basin di kayo. Pero dito sa Dapolo basin na ay ang mga taas-taas nga building na ay hagdanan sa gawas, diya sa gawas nga bahin sa bongbong. Do you know what that's called? A fire escape. Fire escape.
Simple kayong katuyuan sa fire escape. Kung naay sunog sa loob sa building, makaikyas ka. Diba? Pero, kung ikaw nasa loob sa building o magsugod na ang kalayo, o ikaw magsuri-suri, pangitaon ang tao na basulon para sa kalayo, kinsa man ang masunog, ikaw. Diba? You can blame everybody else in the building. Ikaw ang naghimo nini, dili ko. That's stupid. Just get out of the building. Gawas na lang sa dali pa ka masunog. Do you know what you do? Kung ikaw masuko sa uban o dili ko magbasa sa Biblia tungod kaniya, dili ko magsimba tungod kaniya, dili ko magsangyaw tungod kaniya. Samtang ikaw maghimo niya na magpabiling ka sa loob sa building nga masunog. And even if you are right, ikaw ang mamatay sa loob sa kalayo. Take the fire exit, forgive, and get out. Ayaw pag-usik sa imong kinabuhi. Diya sa pagbaso sa uban para sa imong mga decision. If somebody hurts you, forgive them and get out of the fire. Why, klaro? Di ko mo gawas ni tungod siyang nagsakit na ako. Wow! Why, klaro? Kanay mong gibuha, kung mauli ka, kung maghunhun na balik-balik, kabahin siyang gipong sulti, sunod panahon ako makita niya, kini akong ikasul. What are you doing? That's what an altar's for. Confess your own sins. And listen to me, if you find somebody who likes to gossip, get away from them. Ang chismosa, dali imong tinong nga higala. Watch now. Kung naay tao, magsulti kanimo, kabahin sa uban, siya magsulti sa uban, kabahin nimo. Amen. Amen. I did not know I was going to preach an entire sermon on gossip this morning, but God did. Let's control our tongues and choose to forgive when other people have a bad day. Pwede ka maghimo sa decision nga magpasaylo sa uban kung sila magsulti sa makasakit mga pulong sama nga imong gihimo sa daghang panahon. Let's forgive, and as we say in Filipino English, move on. Mag-move on ta. Don't stay in the building while it's burning. Forgive and get out on the fire escape. Whenever head bowed, every eye closed.